Aron masolusyonan ang suliran sa kabaho sa tubig nga miawa sa luyong bahin sa Lapu-Lapu City Jail, bagong warden sa Mount Jail Facility migamit na sa kamatang sa good bacteria. Si Luan Mirondina adunay live update exclusive. May Usa lang kini ka band-aid solution sa suliran sa napundong tubig sa Lapu-Lapu City Jail samtang wa pay namontar nga wastewater management facility. Tulo ka higayon ang gipadangat sa Balitang Bisdak ang suliran sa mga mulupyo sa luyong bahin sa Lapu-Lapu City Jail ang kalabot sa napundong tubig nga miagas gikan sa bilangguan. Humanato kini mapalanog ngadto sa kanhi warden ug kanhi mayor sa Dakbayan, naghimo og laing septic tank sulod sa bilangguan aron wa nay makagawas nga tubig samtang wala pay drainage system ang dapit. Apan tungod sa padayong pagsaka sa populasyon sa bilangguan, subling mi overflow ang tubig sa mga septic tanks ug di na masingo ang baho. Subay niini, mipalit ang Lapu-Lapu City Jail niining usa ka matang sa good bacteria nga isagol sa miawas nga tubig gikan sa septic tank aron mawa ang grabing baho. Ang iyang trabaho is iyang patyon ang mga bad bacteria nga mo'y nag-cause sa baho sa tubig, and then iyang i-liquefy ang mga solid particles nga naadi sa tubig, katong mga scums nga galutaw, murag mga oil nga nasagol sa tubig, iyang i-dilute. Uban sa bagong warden, gisusi sa Balitang Bisdak ang luyong bahin sa bilangguan, diin gimontar kining Japan technology nga paagi sa paglimpyo sa tubig. Kining inyo nakitang tubig karon gikan kini sa septic tank sa bilangguan. Unya ni samot pagayud pagsaka ang tubig tungod sa nasinating kusog nga uwan kagahapon. Maayo na lang kay nakapatuman na sila niining usa ka Japan technology nga pagtreat sa tubig. Hinungdan nga inanay na usab nga nalimpyo ang tubig nga napundo dinhi. Matud sa warden, sulod lang sa duha ka semana mamahimong mutinaw na ang tubig nga nabutangan niining good bacteria. Apan tungod sa padayong pag-awa sa tubig sa mga septic tanks, posibleng malangan ang paglimpyo sa tubig. Samtang gitinguha karon sa warden nga magpatabang ngadto sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu aron makamontar og wastewater management facility aron malahi ang hugaw gikan sa nalimpyo nga tubig. Ang result niya na clear water, may mong tinaw ang tubig, which is pwede na siya natong i-recycle, magamit na siya pang bubo sa tanom, pang flush sa mga CR. So kana siya puhon may tabo kung nanatay makakonstruct na ta og wastewater management facility. Sa kasamtangan, ang Lapu-Lapu City Jail adunay 2,400 ka mga PDL. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Bab nang inahanglan og 700,000 pesos aron mamontar kining wastewater management facility busa ugma sa hapon makigtigom ang warden sa Lapu-Lapu City Jail ngadto kang Mayor John Adahong Chan aron magpatabang sila sa lokal nga kagamhanan sa naasoing proyekto. Ug so far Bob, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob. Thank you so much, Mai, sa imong live report.